Sa din na. Bugsaba lagi. Pangalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Amin. Tungod sa timansong sa krus, ang mga kaaway, gawin ko ng Diyos namo, sa ngalan sa Anak, Espiritu Santo, Amin. Ang paghalad ka kang Maria, atong inahan, sa kasing-kasing itanunta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang magalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos Amahan, magagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako siyang anak kabugtong si Jesucristo, Ginoo nato. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay bilugong. Miadto siya namatay, sa katulog kaadlaw nabanaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, nga Amahan makagawam sa tanan. Ikan dito, balik siya ron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas at sa kinabuhing ulay katapusan. Amen. Amahan na mo nga na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagadlaw yata ka na makaroon ka pasaylo ang kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka na, diligin kami tugyan sa panulay nuwalo sa kami skarotan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, kami sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, kami sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, kami sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayroong sinugan kami sa yapon sa mga pigan ng katapusan. Ihalad na to ang mga misteryo sa pasakit. Atong ipahinungod alang sa kapasayloan sa atong mga sala ug atong pangayoon sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang panalipod batok sa COVID-19 na panalikdan niya ang tibuok kalibutan, ang atong nasod sa Pilipinas, ang atong parokya ni Senyor Santo Niño sa Clarin, ang atong katilingban sa Panayjud sa inahan sa kanunayng panabang, ug ang tibuok natong pamilya sa mga Ladyon, Banico, Pakatan, Sumalpong, Miorada, Maalam, Quaresma, Ducor, sa tibuok natong pamilya ni Remias, uban sa atong mga anak, si Jeremy Kent, G. Markem, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Hinaot Ginoo nga anak ka kanunay, mag-uban ka namo, magiya, magtultol, magpanalangin ka namo, magbubo ka namo sa daghang mga grasya ug panalangin. Maghatag ka namo kusog, kabaskog, kabiskay sa among mga panglawas. Ihalad usab namo Ginoo kining santos nga rosaryo, agi pagdayeg pasalamat sa imong mga grasya nga ug panalangin nga imong gibubo kanamo nining adlaw ug sa matag adlaw. Dili munta kami pasagdan Ginoo. Ubani kami hinaot anak ka kanunay. Maghatag ka namo og giya ug panalangin diha sa among matag adlaw nga gimbuhaton. Panalangin ni Ginoo ang among mga sakripisyo, ang among mga paningkamot, ang among mga plano.
Kining tanan ihalad namo kanimo Ginoo, kay wala gyud may mahimo kung wala ka. Busa amo kining pangayoon sa ngalan ni Hesukristo, buhay ug hari sa kanunay uban kanimo, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Senyor San Jose, uban sa among patron Senyor Santo Niño, ug sa mga santos namo nga debosyon tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, San Judas Tadeo, uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo misteryo sa kasakit. Ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Gitsemane. Mga namo na sa langit, pagdaigan nga ala namabot, ng gayano tuman na makabot, tinusiyuta min sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo ang kami sa ang nasala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kagitugyan sa panulay, lumalwa sa kami sa kadautan amin. Gimaya ka Maria, na kung sa Rusya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabahin ka na, lan ang bungas siyang na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na kung sa Rusya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabahin ka na, lan ang bungas siyang na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Gimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Gimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ublahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Gimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ublahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Gimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ublahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Gimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ublahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ublahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, lang ka sa mabayang tanan, ublahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa inferno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunay kinahanglan si makaluoy panama. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, ang paghayad o panghampag sa atong manunubos. Amahan na mga nasa langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namin yung tingharian. Matuman ang imong pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. Ang kanamo sa matagadlaw, yatag kanamo karon alawa. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagabsaylo kami sa sala kanamo, biling kami tugyan sa panulay, nanahalas kami sa utaramin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampong kami makasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mabayang tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maya Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Mayangon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katigan, nilay katapusan. O Jesus ko, sa iluwa kami sa mga salalwa sa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag, purgatorio at sa langit, labi na katangginan, lagkalis mo na luwing panaba. Ang ikatulong, Sakit. Ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong na Ginoo. Ama namong naa sa mga langit, pagdaygo ng hinungalan, mabutan ng hindi Maria, matumanan yung pagbuot din sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanong sa matagal na yatag na mo, Carlo, pasaylo kami sa among masala. Ino nagapasaylo kami sa pasalakan na mo, di mo kami itigyan sa panulayin mo, alos sa kami sa dautan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae ng tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo na si Jesus.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae na tanan at bulaan ang bungas siya ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae na tanan at bulaan ang bungas siya ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae na tanan at bulaan ang bungas siya ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae na tanan at bulaan ang bungas siya ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maya, Kaya sumahan sa anak sa Espiritu Santo. mayon Sinundan karon sa gihapon sa mga kapiligan, walay katapusan. Wisos ko, pasayloa kami sa aming mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Gadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na man kung nagkinahanglan kayo sa kaluoy panabang. Adlaw kang Maria, ang pagdayran taon-ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwas sa kadautan sa sala. Higit man ang imong gugma, kag Jesus nga Diyos ta, ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwas sa kadautan sa sala. May ikaw patan siya sa kasakit ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Amahan na mo nga nasa langit, pagdaygon ng ngalan, umabot ka namin ng harian, matuman yung mag-abot din siyuta, mayroon sa langit. Ang kanan na po sa matagal na iya, kadang mo kurang daw. Selo kami sa among mga salay, nga nagapasaylo kami sa mga sala ka namo. Hindi kami tugyan sa panulay, hinumaluwas sa kami sa kadakan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapon kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapon kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapon kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo.
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maya, Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katiwigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloan kami sa among mga sala, iwasak kami sa kalayo sa impyerno, tadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinanglan kay sa kaluwi ka na. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang o pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahanam nga manaka sa langit, pagdaigot ang imong ngalan, mabut ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa iyo, tamaingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ya, tagka namo kang adlaw, sa iyo kami sa mga sala. Ingon nga nagsaylo kami sa kasala kami. Diyan kami Bigyan sa panulay ng aming nagsisintan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na ang kanino. Blaan ka sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa amoy kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Blaan ka sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa amoy kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa amoy kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa amoy kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ikaw sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ikaw sa mga bayan ng tanan, blaan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ikaw sa mga bayan ng tanan, uglahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Blaan ikaw sa mga babae nga tanan, uglahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karunong sa oras sa aming kamatayan.
Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gyapon sa makatuigan walay katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kayo sa kaluy pa namo. Maghima at natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom ako'y dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sampiton ning kinabuhi, ikaw ra gayon, Rayna nga putli, hinaot unta, imong kaluyan, karon ug hangtod sa gihapon. Himaya karay na, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw dilaw manang. Himaya ka, nagasangpit kami kanimo, nga mga hinlang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubungan, nagahilap, dininulog sa maluhaan. Tanamong mag-alampo, ilingin mo ka na mo kanimo mga matang maluluyon. Tapos sa among kinabuhi dinhi, ipakita ka na mga bulahan nga bunga sa tiyan mo si Jesus. Pumangko, Umaluloy yung matamis na Birhen Maria. Igampo mo kami sa antang ina sa Diyos. Rumay mo kami kapuso sa ni Jesu Cristo. Litanya sa mahal nga Birhen, Ginoo, Aloy kami. Kristo, Ginoo, Aloy kami. Kristo, Kristo, Diyos Amahan sa langit, Diyos Anak manunugo sa kalibutan, Diyos Espiritu Santo, Santa Trinidad, Diyos nga usab, Santa Maria, Santang Inahan sa Diyos, Santa nga Birhen sa mga Birhen, Inahan ni Kristo, Inahan sa Gas sa Diyos, Inahan nga putli, Inahan nga wala ilagti, Inahan nga sa sala wala mo buling, Inahan nga buutan, Inahan nga tawos daigod, Inahan sa kanayang panabang, Inahan sa pagbubuhat, Inahan sa manluluwas, Meron nga sa kalam laingon, Meron nga gitahod namo, Meron nga sa kanang gawit namo, Meron nga gamahanan, Meron nga maluluyon, Merhen nga matuon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, lulan sa kalipay, kalis sa espirituhanon, kalis sa kadungganan, pagulong kalis sa paghalan, sa nga dili matukib, natawan ni David, natawan nga garing, balay nga bulawan, arka sa kasabutan, gangaan sa langit, ituon sa abuntagon, kayuhan sa masakiton, dalampanan sa mga makasasala, paglilipay sa mga nanagsubo, kinabang sa mga Kristiyanos, rena sa mga hilis, rena sa mga patriarka, rena sa mga propeta, rena sa mga apostoles, rena sa mga martires, rena sa mga kumpisores, rena sa mga birhen, rena sa mga santos, rena sa panangkon, walay sala ka panalundong, rena gipanangkon sa langit, rena sa santos diamot rosaryo, rena sa pamilya, rena sa kalinaw, Punderes Diyos kung nagawagtang sa sala sa kalibutan, Pasayloa kami Ginoo, kaya ako nakasala. Punderes Diyos kung nagawagtang sa sala sa kalibutan, Dungga kami Ginoo, ingon nga mga anak sa Punderes Diyos. Diyos kung nagawagtang sa masala sa kalibutan, Kaluoy kami Ginoo. Tigampo mo kami santang inahan sa Diyos, Aron mahimo kami kapo sa mga saad ni Jesu Kristo. mag-ampo kita, O Diyos, Diyos, kan sa nga nakabugtong namatay, nagbanhaw pag-usap, nadangat alang kanang mo sa mga gantis na kinabuhi. Pinagi sa iyang kinabuhi, kamatay ng pagkabanaw. Pinagi sa mga misteryo, dinhi Santos Iamot na Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagbawat ng madawat ang ilang ginasaan, tungod sa mga Jesu Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipod, sa ngalan sa mahal, anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalco, Miurada,
Maalam, Kwaresma, Dukor. Sa tibok namong pamilya ni Jeremias, buwan sa among mga anak, si Jeremy Kent, J. Markin, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot ug gipanghimaraot, akong ideklara kining maong mga tunglo, pagpangdaot, pagpanghimaraot, dili mo epekto, ug mawadan og bili sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay si bisan kinsa daotang espiritu ang ipadala bato kanamo, imanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Jesucristo. Ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang upahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako, pinaagi sa imong bililong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinlui ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong masala. Kuhaa, gikan kanako. Ang tanang sakit sa kalagong lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus, sa gahom, sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing, hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati sa tibuok kong lawas. Pun ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, tapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan, ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdayeg. Itanong sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa nga akong mga pag-ampo, isalig, gihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima. Ug diha sa santos uyamot nga kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imo nga himayaong gugma, ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo, nga ako nang naangkon, nga akong gipangayo ang kaaliman, pang espirituhanon, pang kalagnon, ug panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan, nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapinis, nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles, nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta, nagdayeg kanimo.
ang nagsuot sa maputing tagas nga sapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Tibuo kalibutan, ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan, sa katingalahan, ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, tako sa tanang pagsimba ug ang balaang espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron maghatag ka namo og kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalalas kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuod. Naglingkod ka sa tuong kamot sa amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mo balik pag-usab aron paghukom ka na. Ali na Ginoo, tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan. Panaliti kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausan kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ihala na to sa kamanamo, sa kamagmay kamarya, sa kay may samahan. Ipainungod na to, ang Senyor Santo Niño, ang atong patron, ang Batang Jesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, sa balaang Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga maaniya siya kanunay maguban kanato, magiya, magtutol, magpanalipod kanato batok sa mga kadautan. Labi na sa sakit nga coronavirus. Panalipdi kami Ginoo. Ihalad namong among mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo ni Jeremias alang sa among tibok pamilya, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, si Martin, Jen Kinet, Jun Kairos, Julian Carmel, at Judkan. Kabangi kami Ginoo diya sa among pagpangalagad sa imong kapilya sa inans kanay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ginoo, giapil na mo sa pagpangayo, espesyal alang kang Jeremy Inumar. Hinaot Ginoo nga imo siyang panalipdan batok sa mga daotang espiritu nga naghasol kaniya. Panalipdi siya Ginoo, ug tabangi siya nga makalingkawas siya niining pagsulay. Ubani siya Ginoo, ug tabangi siya. Hinaot unta Ginoo nga imo siyang dasigon, tultulan nimo siya nga mubalik pag-usab sa pag-alaga diha sa imong kapilya sa enhance kanunay panabang isip among sakop ug Vice President. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namin imong giharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangkan mo sa matagal na ihatag ka namo karon daw sa ilo kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa sala ka namo biling kami kuya sa panalay na Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga baing na tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pahingon sa sinagdagan sa gyapon sa mga piligan ng may Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samahan. Pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, nga tabangan tanila, gihan, tutulan, ug dadun nila nga atong mga pangaliw ko nga sa labing makagahom nga Diyos. Mga santos namo nga debosyon, tabangi mininyo. San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptiste de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami.
Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namin imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa matagal layo hatag ka namin. Sa ilo kami sa mga sala. Ingon mo sa ilo kami sa sala ka namin. Dilim kami tuyan sa pululay na luwa sa miskaratan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, kung kami makasala, kung sa oras ang kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinundan ko ng siyapon sa mga kaibigan ng may katapusan. Ihala na to sa kama namo, tulo ka maghimay ka Maria, sa kay may samahan kay nungod nato. Sa itong mahal nga Birhen Maria, nga itong inahans kanunay panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santo Siam na Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen ang inahan makatulong dalaygon, Birhen ang manaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dalurosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal nga Birhen Maria, among inahan, tabangi kami, panalipdi kami, batok sa mga kadautan, labi na sa sakit na coronavirus. Ubani kami kanunay, diya sa aming pagpangalagad sa imong kapilya, sa inahas kanay panabang, sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Tabangi kami Ginoo, maluoy ka namo. Pangayoon namo Ginoo, ang imong madagayang na grasya ug panalangin, pinagi sa imong mahal nga inahan, si Birhen Maria, ang among inahan sa kanunay panabang. Amahan namo ana sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa matagal layo hatag ka namin pananaw. Sa ilo kami sa mga sala. Ingon mo sa ilo kami sa mga sala ka namin. Dilim kami tuyan sa mga luwa sa miskaratan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikampong kaligtas sa alang sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikampong kaligtas sa alang sa oras ang kamatayan. Himaya, samahan, Anak, Espiritu Santo. May nagsisundan ka sa kiyapon sa mga kaibigan mo ay katapusan. Ihalad na itong sa kamar namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan kay nungod nato, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, gabi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elina, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Presencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J, Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Losado, o sa tanang mga kalag na nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, og labi na gyud sa mga kalag nga naghimo kanamong kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ugang kaayag wala pagkapalundan ang kanila kantos kang kuran ang Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo ana sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo yung gingharian, matuman ang imong pagbuot ninyo sa iyo, maingon sa langit. ang kalan mo sa matagal layo hatag ka namin pananaw. Sa ilo kami sa mga sala. Ingon mo sa ilo kami sa mga sala ka namin. Dilim kami tuyan sa pululay na luwa sa miskaratan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikampong kami kasala alang sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinundan ka ng siyapon sa mga kaibigan mo ay katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga mga matuohon nga nangamatay, kahatagan unta ug pahulay nga dayon sa Dios nga maluluy-on. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Dios nga mahal. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak.
Maghimaya ka Maria, espusa sa Espiritu Santo, Diyos nun nga puloy-anan, sa mahal nga Trinidad. Amen. Amen. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagpanagbanag ako nag-alagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 aming Jesus. Tungod sa timaan sa takos sa among mga kaaway, bawyon, Panginoon Diyos namo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nagkahiusa kita kalun sa Berlin, Nuestra Señora del Triunfo, mahal nga Berlin, sa kuta, kami tabangi panalipli, ning pagandura sa usa, kanabag-o nga simbahan, kan sangto mong maugayud ang pagbalaan. Nagkahiusa kita ning higayuna, Berhin Mariang nagamuma, mahal nga Berhin, aga ka, dalhang tanan sa kaluwasan, ning paghandura sa usa, kanabag-o nga simbahan, kan sangto mong maugayud ang pagbalaan. Amen. Tungod sa timaan sa takos ang mga kaaway, bawyon mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Bukan, Judo.